What is good sa inyo mga mangga, no? Oras kay alas 12. Saan oras? Sa oras tulog eh. Natulog ko baka alas 5. Sig-edit ng vlog. Vlogger pa. Ginusto mo yan eh. Pinasukan mo yan eh. Kakapoy. Undag na ko. Patulog na ko. Ikaw sala, gilingin mo. Ikaw. Good morning. Good morning. So ko sila eh, good morning ko niya, di na morning, diba? Toto. Kalumi. Alo! Why? After how many days nakaligo na gyud? Ligo nga namang adlaw na. Mo gani. Ang adlaw ligo. Kitsa. Do? Adlaw ligo. So karon kay tawagan man ko sa kong lola kay patuon ko niya sila. Ina, maghanda day ka, maghanda ka. Okay, birthday sa kong mom tomorrow. So yeah, I need to go there like right now to fix stuff and cook stuff. Ha. So yeah, let's go. Mas kay safety first. Kasabaan ta. So there we go. We have our mask, huh? Let's go. May car na ako, guys. Let's go. Char lang magpidikab ta, guys. Gago! So karon guys, kay mag-pidikab ta kay wala ko matay money maka-afford car. So yeah, coming there. So ayun, we're here na at Mamang Nora's place. We are here, man. Mamang Nora's open. Mang. Hi, Chloe. Hi, Chloe. Ow. Hello. Your mother. Mang, you here? Mang. Wala. You. Ha? Hello. Mamang Chloe. Mang. Finding mamang. Mang. Wala. Mga sa kamang. Wapakoy kaon. Char. Mang. Well, since wala pa si mamang, mangitatag pagkaon diri. Manungkab ta. Let's see what we have here. Mang? Mamang? Mang? Sina ka diri, Mang? Sulod, Mang? Tago ka, Mang? Mang? Your mother, where are you? So, mauni siya kong studio diri, guys. Sakig. Mauni siya diri. This is where I do my makeup. Chu. First and ever studio, you know? So, yeah. I'll put it here. Ayan. Just so you know, guys. I always bring extension wire. Kay kanya ako cellphone,
Gubaon na siya, gubaon. And then, di siya ma-charge always, bali ang charger mo silbi niya dextrose. Buta na ako cellphone. And voila. Goods na siya. So since kay wala pa man si Mamang, tanto sa salida. When wa po sudan sa silong and wa po tay makaon. So ana ta. Wala pa man si Mamang, so wala ta. And yeah, basically ako ra sa tarong sa balay. So ayun no mga mangga, napalaw ta kay wala man dito si Mamang sa balay. So tay mahimo ana kundi akong gibuhat uli na lang ko. And gani nagyapon ko gibuhat. Still have my productive day, you know. Edit gyapon ko videos look. So yeah, nag-edit ko video cause you know, I'll post that on Facebook. So yeah. Manawang buhaton every day usually. My life is not that exciting but alangan quarantine good no. So yeah, muna akong buhaton karon. I will just keep on editing kani nga video and hopefully malantaw ninyo sa Facebook Paul Carfel Vinyas. Yeah, mga kabuang na ko mga video dra, hugot kabuang sa para dia. So yeah, see you na lang sa ako mga next vlog or na ko yung mga next challenges nga padulungay. And sorry mo ron ako ma-vlog karon kay quarantine good and wala kayo mga exciting, but I promise to make mga challenges, mga unsa na drang kabuang nga malingaw. But for now mo lang sa dili. Hope you keep on watching my video and subscribe lang pod kay para we'll get there. Ha? Thank you guys. Love you all mga mangga. Let's go. You've been spending hours to me.